Tangi nangani kuwe hamdang mano tini. Amo haiki bungis kangon dinam kanyani nangka. Nana apsaka bilip kay mani dani macaya angka. Asa kuwe kali yun na hamsak mani. Amo dani mistake ng kana. Nana bilip yaba nana trust kay mani yaba nana bishas kay mani. Amo dani sakti sayang kana. Kuwe kabe hamsak isi nana bishas kay mani yaba. Kuwe hamsak isi nana rishi nangmani. Jeboro kuwe hamsak ni bon nana rishi nangnay. Jeboro tatal hamsak ni bon nana jeboro pan rishi nangalang. Ang yan ko bushi hamsak mani. Tangan ni ngani hamsak mano bushi angka. Tangan ni ngana mo haika chara khanar naka. Te tangan ni ngani berkabat jemeri naka. Apsyak takkalayang kana. Ani hamsak mama nang tina mo haika ano cheat khayi. Ang tini ngor nasinari naka. Kapak kuplo hamsak mano na hinay. Nasyami tong mani kawani jadu ang ay moro tini. Siya. Tengganin bukano tini. Sabay ka. Tita mo kasi niya. Ang sakabe hamsak masina ang sakya hingke. Tabo nang nintay ano siya rin. Ani kubikan na rin masina ani kubikan sabay ka. Tita mo na niya noang. Ang tali kon mo no karikya. Nang tita asa siya tali kon mo na naknik. Tanya nang las ko kasi kasana mo songo. Hambay oning no nang ani bikabe. Mo hakit thang mani bagay. Tina mo hakyano. Dunia ni biskang oduno kami ni bagay. Je hamsak ma ani thani tongo nang tol bani tong mani. Hamsak mano tina no lashi mashin sa kai deka. Sara suka rin biskang o. Ini ni bagam shak no. Angka kaya no tini video charga ka na hane. Video shuna no tini video charga ka tongke. Like share comment kanya ta pogti. Tito tap no puli an channel na tongka please kaya channel na subscribe kanya di. Hambay jo kam.